si Marang Helen eh. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Mayong buntag sa Bisaya. Ito, dala po ko sa bayan ni Herlin karon. Kay magpaabot ko ni Jack kay ingon man nga mungarhi. Kay ma-order na po sa materialis kay murag magpasugod na po sa finishing. Kay murag grasyahan na siguro pag ijahang partner dito sa Taiwan. Munang chat man nga mungarhi. Paabot ako ni Jarong adlaw sa Gaskiya. Sabi salamat day Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi nga naka mataptarong buntaga. Kung na dahil Bernice na dahil Pizza City. Schedule dan haron na ito ilas San Isidro. Nalapuspon. Taunis na kuno. Puhon madura pod kay nasurin dan hipadong. Sa mong kilang lingaw ron, mag-shoot out de kustanan ng mga amiga sa kahanginan. Good morning di ay ni Scorpio Girl. Asa makadapit ma'am. Good morning. Ni Manuela Salva. Salamat sa pagsilip sa ahang video. Labi na ni Edina Kanyiti. Diha sa Liti na Abas Lastiri. Diha sa Liti ma'am. Nag-meet bagha mo diha sa Liti. Og ni Luluman din. Good morning. Og ni Noel Dominguez, good morning po diya sa Cebu. Salamat sa kanunay pagtimbaya sa ang payag. Og ni Rosposo, good morning ma'am. Asa magkadapit. Og labi na ni Ma'am Loncia Ayok. Good morning, God bless always. Og diha sa Korea, ni Mers and family. Good morning, ma'am. Og ni Pili sa Taghap. Kamusta? Kamusta man ka? Og ni bagong nisilip, bagong timbaya, Mercy Carilo. Salamat, ma'am. Og asa man kadapit, ma'am. Salamat. Og kani silang always kanunay maglili. Lord Saladin. Good morning, Sara Laila Amid. Good morning. Og ni Ginalyn Nibira. Good morning. Og ni Berna Mendoza. Good morning, ma'am. Og nabag hapoy bagong kung timbaya Ritzel Basali. Good morning, ma'am. Kalau pa nabasahan na imo ang message. Salamat. Og Musulinyo. Always ni sila kanunay. Good morning. Amping kanunay. Og ni Norlina Abdullah sa pamilya diha sa Singapore. Good morning, ma'am Norlina. Kamusta naman ka, ma'am? Miss you. Og ni Lucy Aseno Hater. Good morning. Kamusta? Amping kanunay sa inyong pamilya diha. Salamat kaadyo sa perming pagtimbaya. Ni Vilma Macabalo. Kamusta man ka, ma'am? Kamusta yung panahon diha, Vilma Macabalo? Oh, good morning di ay labi na sa among pinaka the best nga hapit na mo uli ay silang Siri Ulrich kainto nga taga Valencia Danao. Kumusta man ka, ma'am? Morning. Salamat sa kanunay pagsilip sa ang payag. O kumusta di pod mong tanan ang mga kaigsuonan di sa Alicia. Ilan mamaalits. Kumusta mo diha? Ilas nanay katay. Morning mo. Daghang salamat sa itong kanunay paglili sa ang channel. Sabaw na mo. Salamat kaado. God bless yung tanan.
Ikaw diha upaw, Violet. Ninsat na ko sa first cousin bahin sa bakuna ni Precious na ako dari sa Alicia. Na ako dari sa schedule sa ato ang barangay. Dingin si Zanahe upaw lahi ko nutong lahi diha. Depende ko nasahid nga parang kuan ang mga bata. Si Zadari kasi si Zamihid sa Alicia. Nakibaw si Za. Sahid ako na ang kinahanglan up to date mo adto sa sa mga para vaccination sa mga bata. Ang konsulta talaga sa Precious kay mag 4 months na. Mapadid matulog dahil sa nga naman kulong pa manunin ko nga. So pa rin sa man po pa-inquire dari dahil naman lagi dari wanang uli nalaman mo. Kuha naman mong promo nga ticket kaya rong maapas pa ng pagbakuna sa bata. Kaya di mas doon sabay sa putlong kameraman. Natingal lagi sulya kaya itong pagsat na sa una katong una ako no, unang si Precious nga mag 1 month pakapin, katong tayo mawa ko to'y vaccine. Tanan ko to sa pagkasunod buwan na dapat dias Mayo. Katong ipabalik mas Mayo diya lang tato. Si titus biason wa gihapon. Manang pabalikan pa kunog June lazo pa. Manang pwede. Lupad na naman mo nga rin. Kaya bawa na ka. Kaya rong maagapan na dito ng bakuna sa bata. Hindi ko no pareha ag mga kuan. Mga depende ko no sahid. Siguro dito, huwag nakakailakas. Bawala makapod sa abang kuan. Sa atin imong mga kauban, dito na ba itong imuhang isahang mga vaksin pero katong atong kauban ni mo sa Paranaque wa papud wa pa gani kuno to wa pa kuno ila bone screening kay nagluwat sila sa Usmon sa aming pangutana aming pangusta so ambot sila mapabone screening datong private kay nagluwat pa sila ag libre dito sa Usmon sa aman ang Usmon nga wa man hangtod karon 4 months na ba hapit ang bata katong kadangan ni Precious madulig kami madulig kami kaya nakapaningkamot mig naka bone screening si kuan Precious kay kaluan pa sa Ginoo nga dihay na luoy na mo nga para ma-bone screening si Bibi dahan salamat kadto di ay usbon na moto naka bone screening mi dadto among gibaran 1.8 pero diri pa to Don Emilio kuno sa ubay ali sa patos bohol 900 ako no to dingan to hay gagaw tagaban nito sa Manila na 1.8 na 2,200 sa Delamercid datong 1.8 sa ang sa tunguban wala karon problema na mo si Precious katong lamang GPT-1 wa pa din wa pa din na bakunahi wa pa din pulyura atong patak tadtad papundugay na ka-reflect ni agaw si ko pangutana dalas ni aging kuan busy siguro lagi pud si Jam atong mapay pag chat gahapon nga pwede pa kuno na i-transfer sa pagtungkam sabon o Christian sponsor daghan kadtong salamat o kinsa mo kay bawal kinsa mo God bless salamat kaadto sa pag-share ani awag yapon ko nimo makalipti buwan ka og magtanaw kani kinsa ka salamat kaadto aning mga lotion og sabon. A few moments later. Hi, good morning. Ay lingaw. Salamat Lord, dengan salamat sa kasas kinabuhi at tarungan lawa adlawng Sabado Bernis ay lagi kay gawan man kanto pagkapayas
Salamat di ay yung tanan sa kanay perming pagsubaybay sa ang payag, perming paglili. Salamat ka yung tanan. God bless the bless. Salamat. Sa ginganira pawas kalaay na parang na remembrance kanang adlaw asa ko nagtunong-tunong. Karon tang adlaw di ay matuto ko sa Isidro. Galing kay gaawan man. Bisid po bang labaw, mag-uwan, kay magdulutag na wasing, may wasing, di man mag-wasing, di mag-dry, manang uwan, puspon ang schedule ron. Sa paghuwat, nga puspon ang schedule, paghuwat po kung mabot sa hirlidong si Kia, kaya hindi naman tumungan kaparat kay galindahaw man, uwan. Dito kuno sila na nag-uom na ni galindahaw na. Salamat yung tanan di ay. Sabunahan lang salamat. Musta mong tanan, labi na sa Manila, o pa Violet. Uksang Malinay, diya sa Cavite. Ingrasya. Kirbasya, si Malinay Polita. Good morning diya Malinay. O, Nigso, Ingrasya nga nas Saudi. Good morning. Di ko ka timing sa imong pag-live. Di man ka mo pahibaw kung sa oras sa ka mag-live para makaatang ko. So, di wadyo ka timing sa imong live. Kamusta naman ka diha? Namingaw na po ko sa kong banding sa Cavite. Hindi natin kauli na ka. Anong magbanding na po ta kay plano na bang Malinay nga mulig buhol. Kapag makauli, nagwat-wat yung tabo itong makabalik ko. Kapag po ko sure makabalik, kay Sibulita, murag plano kong muli, kung makauli ba, o makalipad ba, itong seminay sa bata. Kasi makauli ito Sibulita, puhon, kaliwas Ginoo. Kasi nagbalik na po Diza, hindi mo na pwede butambay din hindi kaya mo at Manila kay ito may kang pazag. Sa ito po panghanap buhay sa Miondoy. Hindi mo na pwede dinis buhol kay ito madyang hanap buhay dito. Puhon siguro po ito makabalik puhon. Hermelita, Florano, Burato, Florano, balik. Kamusta naman kagatong plano nan saman wala man kay balitas plano nato nga magmami tami. Wala kay balita diha mita. Kamusta? Humana magportugis sa imong darling. Ingat panta na kamubo na ka diha mita. Ani baron na may saba. Awan man ta. Kaan naman day ko kapayas. Lagi na bagi kananing kapayasa kay kanis Alicia. Tatay ko ni Ma'am Nolina Abdullah sa Singapore. Good morning, ma'am. Kumusta?